Hi guys! Naglakaw ko padong eskwelahan ni Akio. Diri tagi guys kay taas pa mag-time. Anong dako patag malakaw ba? Naglakaw ko kay flat hang ligid. Kuwag hangin ba niya mahadlok ko mo drive. Ilakaw na naman ako parang eskwelahan. Lakaw ta. Padong ta dito. Nanditong eskwelahan ni Akio. Kuan pa man diri 42 pa. 45 dapat kaan si Akio. Naglangay-langay lang ko ning tujuk laman ko naman tay mas daw. Hinsaw ako ng shortcut kay. Taas pa mag-oras. Janindot ra pud maglakaw guys, kanindot ang kuan ba panahon. Di init, jadi pud tugnaw. Okay kadtong panahon ba da exercise pud ba pagamay sa pidyan. Lakaw din pag may time, di ba? Exercise. Ana ta sa eskwelahan ni Akio. Mama ay niabot na. Tasod, hala waday ko timer. Nakalimut ko sa time card. Ano sa Akio diri oy? Nagduwa-duwa. Tapos sa Akio ay Akang! Nakabantay na sila sa mama. Ha? Ha? Nande? Nande? Nande mama ukane aru kitiru no? Ngano nangutan naman ka? Tumas na tabi mo na ka? Nanami diri naglakaw ba? Niabot na mi ka sa mi. Mami kay baw ka sa mi padungan ni. Ayoko ko. Gusto sa'yo. Ha? Ano? Doko iko no? Thomas na tabi mo na. Tumas na tabi mo na doko? Ano na? Doko? Ano? Doko? Ano? Laka mi padung diri ay. Oo kay baw ka sa ni padung sa Akio. Nung labay na mi 7-Eleven ba? Hindi daw kuno mo na si Akio. Lakaw ta. Padung, padajan tas itong paglakaw. Diyos wa do. Wala na pizza. Pizza wa? Yan ay. Muabot man kami anig delisya. Ginoo ni sa Akio. Asa kaday ni gusto mo adto? Wa ko nag-expect ba nga maglakaw mig ladyo, moabot mi diri. Si Akio gusto man maglakaw og ladyo, asa kani sa gusto mo adto? Mohapit ta diri guys, first time ko ani ay. Wish is first time ko diri ay magpalita. Ay tasud ay. Ikaw. Pangapan diri ay. Ja, mama mo ka. Ah, cinnamon are. Ay cinnamon ay. Iyo. Onegaishimasu. Mga tamin diri ba? Mga unon tamin diri nga si Akio gusto na pud mulakaw. Sayang naman yung gipapalit ay. Ta uy. Di magpagunit ba nga hadlok ra ba ni diri kay nay kalsada? Na naglakaw mi diri ba kalsada? Ginoo ko naglakaw mi ba nya nagkugos ko kay gikapoy na daw siya. Mataga ka. Okay. Nami diri guys sa kuan kalibunan. Kalibunan sa Japan ay nagkuan mo ay nagsupujup sa kyo ni sagbot ay. Naman ay laway mong hinajapan oy. Mukay do na. Ito? Kaya klaro na ko may pag magsagdanan ta kay dito patag uli. Lakaw tang magdaghan tag maabtan, dugay ta ka uli sa bahay. Pero nalingaw man yun pud si Akio. Madara kay nalingaw man si Ja kapoy laman. Pero nindot ramampod ka na-experience na ni Akio na ni ba maghapot-hapit sa kalibunan. Kahinumdum mo putas bata patang maghapit-hapit og kalibunan kay mamiyabas. Diri wa may biyabas. Inani na naman duwaon ni Akio sa kalibunan. Arong ma-experience pa ni Ninja ba. Mo kay ro uli na ta. Mo kay ro. Kaya na eh. Ala di naman mo uli.
Nalipay man diri sa kalibunan. Mangita taguan derby hagonoy ilos kunot. Ilo malibang ba. Pagkatawag ko ng hagonoy kaysa una before me nagminzo ni Takuya ba. Kaya naging si Takuya nga makigminzo ka na wala ba may kalibangan atro kas tawid malibang ja magilo kag hagonoy. Awa siyang gikan ni Jaba kay hagi sa wajan si Jaba kung mo padajon ba dun si Ja ning padajon mampud pa man ning back out. Pero pag-abot ni Ja kay di tinuod nga hagonoy wa mi CR na dai mi CR. Ay padaos-os pud si Ja ning bakilid ay na bakilid. Kuan man ni guys kanang ay tawid. Daplin sa kalsada nga tawid kanami diri ning duwa-duwa. Sa kiyo ay nagpadaos-os sa bakilid. Kari masyo. Dali na. Sige. Go. Dali na ba? Mukha na. Taon batang way bukid ba? Madupod makasuway sa ani kaya arong maka-experience sa slide ba? Kaya nakasud sa bay. Sig duwas-duwaan. Taga ka. Mataga ka. Nalingaw gid siya ay. Bata ay. Jamu mama kairu yo. Aki ukaira naite. Gamba tao gapta sugai. Naitrak abo na. Akong kokono gako hayre. Natas loson guys, mahapit na pud kuno sa loson.なあ、もう買ったからこっちにあるよ。ここにあるよ。もう買ったでしょ。何？アメリカンドッグです。入らないですか？そう、入らないって。じゃあこれ最後ね。あとはケチャップ。買いすぎよ。Kay sugi, daga na kay kagipalit ba? Ikaw, bayad. Ay, masigasan na naman sabi naghapit-hapit ay. Ay, murag yung nakagawa sa hawla sa Q ay. Ako gikapoy na gilakaw siya, lagsik hapon. Ay. Dagantan ko gibit-bit ay. Mula mo ko aning Bombay ba? Naninda ay niya mga paninda niya ang bayad dili ang bag bayad sa kay tagdo yan ay na oy de aka oy de mama to isa ni mete mama aki ko si dikire dikinai mote ni mama mo yatte mote oh mataga ka. Let's go. Let's go! Okay. Diyan mo te. Mate ni. Mate. Ready, get set. Mate ni. Mate. Mama mo yate. Makata. Diyan, let's go. Woo! Woo! Mama to yo. Woo! Angasi. Angasi. Na. Sundog po dyan. Kaya ang tail. Ay, kanindot sa feelings eh. Nanit ka dyan pa nagsaba, maratag bata, kaya makalingaw po. Yes. Makawa man sa stress inani guys, magduwa-duwa, maglakaw-lakaw. Pwede man hinubog ko stress ron, kaya lubo naman ang oras sa hang duty. Di man may busy. Tagduha ka oras, isa ka oras. Kasildo na puntaan ni kuan.
Mau kuat deh. Kayak deh. Dadah. Yay! Dito sa feelings. Magbarog tabi. Magkuha ng tatanawa si mama na. Magbarog tabi. Trabaho pa ba tag magbarog? Nagtanawa si mama na. Akang ngiti mama. Ngiti mama akang. Akang. Mama tatiro yo akang. Ada kemuyasu. Dikinat. Trabaho mo na kung mabarog. Gambati. Gambati. Dito deh. Hindi mo aki umada po na yun. Dali. Dali. Sama kakek. Hindi mo abo na yun ako. Mama apa ya? Ako to. Yala yala kunta jumu. Dali na. Koko tabi rin ha? Yang jadul guys. Oke. Kode nomitsu. Nomi. Pwede. Mag-picnic ka dire? Nomi na. Juice. Pwede kita na iyo. Juice なんだよ。飲み水ジュース。これ飲み水ジュース。飲み水ジュース。飲み水ジュース。こうやって食べて味見で食べそうなんだよ。Ito iyo. Imo. Ito mo iko. よし。 Dito rin ito tabi ito. 食べたかったね。 Iyo. Tabi ito. 食べ Wagad milingaw diri ay. Ay, nalingaw kong akiw ay. Ang buya, uy. Naong sa akong palangga. Sakay sa akong nunta diri guys. Pamili. Ang bulit ha? Mote. Go, let's go. やめてよ。 取っちゃうよもう。やだ。もう終わりです。ここはあっここもじゃあこれ最後ね、もう帰るね。待って。頑張って。頑張れー。すごい。Ah, dita. Ingit ka itong sapatos na Cuba. Mabis namin nag-agi og mga kabaskan. Pati pantalon. Padoong namin uli. Natasbay. Abot na tasbay, guys. Morning gipalit niya QI. Di apa ay. Food trip. Dagan kay pagkaon ni pamalit ba? Tunan ning dagan na. Ko naman guni guys kanang ready to eat. Mix ra ba? Sabaw mo ni sabaw. Soba da. So soba da yo. Ramen da na yo. うわーや、お虫が入れてる。美味しそうだ。でもね。食べてもいい？テレビで。ちょっと待って。まだ混ぜてね。そうだ。ここ、箸じゃなくて入れて、ママの。
Asa so dede mo yan. So, mana ka? Nandi migi dake. Mga anta guys, muna ang ganahan ay cinnamon. Kaakiyo ng uban ako, maura niya kaakiyo na tanan, mahurot pa ka na ninja. So, maura niya itong trip ani nga video guys, anta nalingaw mo, uban na mo, kaya ako nalingaw ko pa niya kiyo, nalingaw ko kay naka-experience siya kiyo, nagduwa sa tawid, mga inanamba nga, mga kanang simple nga mga butang, nindot ma-experience sa kabataan, kay diri sa kiyo, sa kanunay ra nasa kwarto, nalipay ko nga nag-experience ni Zang sa gawas, nagpadaos-daos-os, dyan nalingaw na po si Jaba, mong nalipay ko. Mora to guys, thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone! Mo ni mga moments nga atong i-cheers, basta gamay pa itong anak kay di na natin mabalik ang panahon.